Mayong adlaw mga kadiskarte. Atong diskarte karon, mga buno na usab kita sa ato ang gagmay nga mga mais nga ato ang gipugas atong una. So atong mais atong una nga permirong pugas mao to siya. Mao to dagko na. Og karon ang ato abunuhan usab kanini ang gagmay na pod. Okay? Yon anion ang pag-abuno. Tindog-tindogan ako nimo. Okay? Mga kadiskarte, mao na atong mais dito pa mo. Mao na atong mais nga gipugas atong bulan sa Mayo Pizza 1. So paingon na siya dito sa mabaw, koy pakita og hinahinay gamay misis. Okay. Paingon na siya dito. Paingon dito og apil ni diri sa atong sagingan. So ipugsan mo na siya atong pugas atong Pizza 1 sa Mayo. So kani mo na po na ato ang bagong pugas nga atong giabuluhan karon. Tumba ng mais ako ha. Daghang salamat mga kadiskarte sa pag-view sa ato ang pagpangabuno. Ingon ana sa pagpangabuno, it's lang gyud. Banaon lang tag ana kadaghan na. Okay, daghang salamat. Ay kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel Diskarting Bukid. Thank you.